Napay usa ka footage sa earthquake nga akong nakitaan sa social media, sa Facebook na nagdagan sila diha sa Taytayan sa Mandawi Mactan Bridge niya nagsigis lag istorya samtang gadagan niya nikalit lag ana. Klaro jud kay nga nag-ana ang Taytayan na mga motor natumba nang hunong ang sakyanan. Ang ila jong gisangpit ang nasumpay Jesus, Jesus, Jesus. Wala na gyud nakasa Taytayan og nibigay pa tong Taytayan og hog. Wala na gyud. Una kadto sang mga hitabo nga naay mga plane crash tong diha sa South Korea natoy ni text nga sa iyang papa nga dili ekonomi makalanding kay na ay mga birds attack niya ningon pagyod, is this the right time to say goodbye? Nya wa dangatig mga 5 minutes nibuto ang eroplano na nagistungod na ang nisugat sa airport niya mo na lay imong naabutan na few minutes after patay na ang nag-text nimo, no? Ano man mo diya? Ang atong mga cultural heritage nga mga simbahan sama sa Daan Bantayan, sa Santa Rosa de Lima, nalusno sama sa kanhim, Santo Niño, Cathedral, karon gani centenar ato sang cultural heritage sa Daan Bantayan gyapon na ako noy partly damaged. Ato ginang gibalyo, di ginato pahilabtan moingon ta ayaw hilabti ang mga bato ana makiha gid ta kay ang mga bato ko ana gid na panggaa pero inigabot linog idasok ngadto siyota bungkagon gyud kadto mga cultural heritage dito sa Bohol, mga nindot kay mga kuan sa una gibong kagid uno man siguro to ka dagkong simbahan lusno gyud inong karon napabalik og napabarog og balik pero mauro sad na ang atong kinabuhi nga kining atong kinabuhi nga atong gibalyo og maayo dinhi sa kalibutan usahay mulipat ni nato muilad ni nato nga mao gini atong i-preserve di nato paakag lamok dili nato ipakusi di nato ipalatos kay gani na may balaod no nga kana mga physical mga abuse moral abuse ay kiha ka pwede kang mapriso pero ang Ginoo na gyud mo imo hatag mo imo kuha wa na gilingay mong tupad ina muragway siguro maugmaan pa ka ina ba muragway siguro maugmaan kay mukalit ni rog balik ang linog nya mahugno kutob dinhi ani kutob lang diha ay lagi laos diri wata ka siguro kuto ba ka noon diha padong diri o kuto padong dito wata kay bao asa ani mas mauna so unsa may buhaton matud pa ni Hesus sa atong ebanghelyo karon ay paglangay-langay og kuyog nako ayaw paglangay-langay sa pagsangyaw sa gingharian sa Dios ayaw pag-unya-unya sa pagbiya sa imong sala labi na ginang sala sa attachments kana bang murag nangangko na kag maayo na kari dire Lord mukuyog ko nimo bisag asa ka paingon niya ingon de Jesus onya wa ra ba koy lugar nga kapahulayanan wa koy balay mas may pang mga langgam na paisag mas may pang mga milo na ilungag pero ako wa koy kapahulayan sa tupat totally gyud si Jesus dinis kalibutan detached from all material
securities. Nya mukuyog ka ng klasehas tao. Kanang biyaan gid nimo tanang material securities. Mukuyog mo dili. Di magi mo malit og slot 100 ra gid na. Mingon man gani mo, ipalit pa nin ako maintenance, ipalit pa nin ako sa ako. Uy, sus, para ba ko'y palitunong bugas dito? Para ba ko'y inaana? Biyahe na. Palit nag-slot, imong 100 pesos, biyahe na. Ipalit. Ayaw paglangay-langay, og palit og slot. Nya, sunod na sad, ingon na sad, Lord, mukuyog ko nimo, pero mauli sa ko, kay ilubong na ko akong papa. Ingon ya po si Jesus, pasagdi na mga patay, mulubong silang mga minatay. Ay lagi paglangay-langay, basta suguo nagikas Ginoo pagsangyaw. Ayaw gyud paglangay-langay. Unsa may meaning ana? Nagtudlo ba si Jesus nga do not love your parents? Nga sugo man unta na nga honor your father and mother? Nya namatay na hinoon, di na hinon niya papulion. Unsa may pasabot ana? Kasabot mo. Uy. Gisupak ba ni Jesus ang Old Testament, ang Ten Commandments, na honor your father and mother? Gisupak wa. Gisupak ko, kaklaro ana. Kaklaro anang gisupak. Sunang ka namatay imong mama ug papa ngumang ngayon abroad gani hayaon manganig dugay kayo moingon ko pila naman ni kaadlaw gihaya 15 days na pa der. Ha nganong 15 days naman inyong minatay kataas ko ni ngayon sa muuli magud amo igsuon pa der o pain taon gyud ka uli pero magpahuwat man gyud siya kay tungod lagi kay ginikanan ko na nimo pero si Jesus ayaw sag dito mga patay mo lubong silang minatay murag wa gyud siya respeto sa ginikanan no. Pero maon ni siya ang the highest honor nga atong ikahatag sa atong ginikanan. Kay ngano man niingon si Jesus gisumpayan niya tanawa ha. Ingon siya diri pasagdi ang mga patay mulubong sa ilang minatay apan ikaw lakaw ug iwali ang gingharian sa Dios. Mas importante sa namatay ang gingharian sa Dios kaysa iyang lawas. Kung asway ragod ninyo kamatay? Asway ninyo kamatay ba? Wa kay laing pangandoyon ang Ginoo ra gyud. Dili na ka mangandoy og alahas, yuta, di na ka magkisi-kisi anang ilubong ba ka o dili. Ang imong pangandoyon ang gingharian sa Dios. Unya kun ang usa ka anak nga gitugahan sa banako pare. Moingon ko di la sa karon mo misa kay ako pag ilubong akong mama. Ingon ginumisa diha kay pari ka. Nya ipahinungod na sa imong mama nga namatay o sa imong papa nga namatay, lipay kay ito siya. Ayaw uli usas inyo kay to pa ko'y pasangyawan nimo didto sa unahan. Ayaw sa nagbiyae, pasabot, ayaw ibaylo ang atong human activities sa divine activities. Kung mag-conflict na gainang duha, kinsa may imong unahon? Divine. Nasuhayan sa nako bago pa kong pare, mga duha pa lang katuig kong pare, nagmisa kog Pistas Guadalupe, niya akong mama, diabetic man. Diha ni simba siya inana atubangan. Proud lagi in taon kay akong mama nga akong anak pare. Niya bag-o pag yung napare. Sus mao gyud pagkonsekresyon kana bang magkonsekresyon ba nakit-ang ginapa kong mama ni nakuyapan ni Sandy nga ris iyang tupan gitabang ana nagtabang nisinyas na ako ang mga tao sige jud ko nako alag matay ka diha sige lang jud ko padayon kog misa wa jud ko mohunong og misa kay konsekresyon na gud ana tan-aw na ko akong mama giyayungan ngadto pa doon pertirbang tao daghang tao kay daghan sagog ay nanimba kay ako man kunuhay ni misa nya di ra ba makasud ang sakyanan ko to mga hapit mo usa ka kilometro di kasud ang sakyanan tan-aw na ko sa kong mama giyayungan ngadto tiwas lang yun akong misa nako Lord og namatay to ron ang sunod na kong misa ani haya
Sige, mura masag maingong Ginoo. Ay, padayon diha ay. Mamatay man ginang tao. Tiwasono naman sa tong mama ni mo, God. Klaro ato tiwasono na. Sige, sa kong misa. Pag humanas misa, daghan pa kayo nangamin. Anya, napay nagpa-picture uban. Napapicture lang sa ko. Ngisi-ngisi lang sa ko dito. Pag abot na sa Kristi, dali-dali ko gilis. Kung mama asa katuron. Galakaw daw, kusog ko galakaw. Ingon dayon tong akong nasugatan. Padir, asa to imong mama nako ambot, ako ba to pangitaon? Galakaw ko, nasa gayaw-yaw. Insa, mama mantus pare. Insa, unsan? Kato ba kiyayungan ba? Mama mantus pare. Uy, padir na, amadi ka diha. Asa imong mama nako, maglakaw pa ko. Ngita pa kong sakyanan dito sa unahan. To, pag-abot na ko sa ospital, dito sa mama. Ako din, ingnan ma, musta man ka imong mama. Abi na ako, mauna to. Ako, sige. Nakasustainer pag yung mama o mga 7 ka tuig. Naghandaghan pag yung kulikta iyang nakaon. Mga offer. Nakapahimot yun akong inahan. Anak ragod na God, mo nagipasabot ni Jesus in times of conflict. Unya, Diyos nun nga buhat niya, kaning yutanon nga buhat, ayaw rig unaha. And He will take care of it. Ang Ginoo, para ni San Isidro Labrador, sa may gibuhat ni San Isidro Labrador, mauna gid siya simba, di siya magdaro. O niya, kay dudahan man siya nga nagtinapulan. Pagsimba dahil niya dito, gihupan siya siyang amo kung wa ba gid siya magtinapulan, naa may nagdaro dito. Kinsa mo tong nagdaro? May kay mamutubaga na. Ang anghel mo'y nagdaro dito, niluhod in taon tong iyang amo. Kay syunan ka, ang anghel mo'y nagdaro. Kay paglingi niya mo, may pag-abot ni San Isidro nga gikas simbahan. Ito may nagdaro, dako naman kay agi. Uy, ang anghel di ay, mao di ay nagdaro. Muna, biyain ang inyong anak, kay ang Ginoo ray mo atiman anak. Ug na-assign mo din nga magrosaryo, kay nagsugod na rabag rosaryo karon. Nya moingon ka, ayay gihilantan akong anak dila sa kumuadto kay ako sa ning dado sa ospital, biyai pag rosaryo dire. Haron inigbalik nimo didto, manabtan na sa kasahaya sa imong anak. Pero ang imong anak lawas ra na imong gihaya. Ang imong anak tuwa na sa langit. Kadto manggi atong tumong heaven. Si Saint Therese, ang iyang 5 ka tuig nga gibutang siya og isolation room kay di man maayo ang sakit nga TB sa una. Huwat man lang kanus ka mamatay, ang ilan na lang buhaton nga dili ka manakod. 19 years old, madre, gaya nga pagkabatanon. I-isolate ka, way tao mo sud nimo, limited king taong mo adto nimo. 5 ka tuig, naghuwat na lang siyang kanon siya TB hangtod mamatay. Muram tong cancer pa ng TB sa una. Pero tungod aning iyang kahimtang, nag-deprive na siya sa outside world, didto niya gipalambo og maayo ang iyang relasyon sa Ginoo. Nya unsay iyang motto nga nahimo, I spent my heaven by doing good on earth. Ug unsa may good nga iyang gibuhat, ang pinaka-good iyang gi-offer ang iyang sakit aron iampo niya ang mga tawo nanginahanglan og tabang. Ug usas iyang natabangan og maayo ang missionary works of the church. Iyang giampo ang mga missionaries. Mo nang nahimo sad siyang patroness of the mission. Nawa gani siya katikang bisag usa na lang kalakang outside the doorstep sa ilang monasteryos Carmelite. Pero na ano mang nahimo man siyang misyonera, iyang gi-offer ang iyang sakit para adto. Kana, suway ninyo, i-offer inyong sakit. Ing na di na ko mo palit og maintenance, ihurot na lang ako palit og slot. Og mamatay man ko ani Lord, aning sakita, at least, nakapalit kog slot. Nawa, di ba ikaugma, ayaw na ka. Okay, patay naman ka. Napaday kay sakit, nga namatay naman ka. Ang imong kapobre, ang imong kaway kwarta, ay pagsingon, Allah, tigong niya. Palit mo slot, palit kita kong slot, Lord. Sa umang pobre man ko, ayaw.
Ingong Ginoo ihatag tanan. O naman kay nahibilin ng kwarta, ihatag. And the Lord will take care of you. Ing kadili ka nakadanghag pa der, suway lang. Suway ba? Basta bungas imong gugma, kay imong yung unahon ang buhat sa Ginoo. Imbis mo palit kag pagkaon, unahon nimo ang pagpalit sa slot nga mo ipagkaon sa simbahan. Sulay lang. Na ini text nako karong buntag nako nabasa ang iyang text buntag sayo. Ingon siya, Father, muangkon kog usa ka 100,000. So tulo na ang ato karong pledge sa 100,000. Niya kay 8 man to, 5 na lay kuwang. Amot na pa ba kay muangkon nyo diha? Niya ningon ko, uy, salamat kaayo, salamat gyud ana. Nitawag siya. Nitawag ba? Di akong gitubag, nag-istorya nami. Ingon siya, Father, di raman ko musulti o mupada ko diha, pero every month regular gyud kong naghatag nimo og check kanang sana kaning imong mga slots kami sa akong misis. Sukad pa itong pagsugod nimo 2020. Di gyud mi mo pakyas kada buwan ana. Hibaw ka Pader unsay nahitabo namo. Og tinuod man na Pader kanang gitawag nila from rag to riches. Murag maunay nahitabo namo. Naku ngano man di ay. Wa ra gyud ko Pader. Wa ra gyud bugal-bugalan pa kusuna sa akong mga kuan kay pobre gid mi Pader nya. Trabaho lang gyud ko. Karon Pader usa nako sa dagko nga negosyante diri sa among syudad. Unya Pader niining 5 ka tuig na nagsikog palit ni mog slot. Nakatabang pa ko sa ako mga tao, nakatukod kog negosyo Pader, nakahimo ko og dako nga negosyo karon nga nakaingon ang mga tao kinsa ra man ni siya nga itlog ra may daha aning tawhana. Siya hibaw ka Pader unsa akong tubag? Ang slot ni Pader Siano. Siya, ningon siya, i-share ko gini mo Pader, akong tubag nila tungod ni sa slot ni Pader Siano. Sige ra jud palit og slot and nahitabo ni nga misteryoso kayo. Siya Pader, ang ako gong nahimo, nakapalit mig mga yuta para sa among mga kaning mga trabahante, nakatabang sa kunila og totalon ko ni Pader. Ako ra man sa gining gipangtabang sa ako mga kaigsuonan o sa labi na sa among mga pobreng trabahante og totalon Pader sa akong bana-bana naanagid nis mga 30 to 40 million niining 5 years. Ako ha, kadako gud ana. Siya mao na nahitabo Pader mo nandi ko katuo. Una karon mopalit ko aning imong slot niya. Ay jud kabalaka Pader kay sige ra jud kog support nimo nako sus og dunay mga 10,000 ka bookingon ani. Daku aka na kong madawat slot no. Ngayon ana mo nang Ginoo ingon siya sunod nako buhata ang akong sugo nga way po panagana kay ako sad wa sad koy limit nga musukli nimo nga bisan pa ang imong sakit sama ni Saint Teresa samang San Roque, bisan pa ang imong kasakit, bisan pa ang imong kamatayon, himuon akong grasya sa imong kinabuhi. Mo na kining nahitabo karon nga linog o kining mga katalagman nga atong giatubang ato ning himuong inspirasyon aron mas mangita patag unsay sugo os Ginoo nato unahon ang natog buhat ug ang uban itudlo nas Ginoo nato. Karon mosugod ta karong Biyernes sa atong nobina para sa atong segunda patron. Manoroy ta ngadtos mga kapilya sad mo bisita ta. Nya do na may original nga sabot sa atong mga team sa Chapel Federation o sa PPC nga magdata og mga candies, mga biscuits kay pang distribute sa musugat didto. Niya ningon sa ko kada kapilya pagpili mo 10 kabus diha nga pamilya, 5 lang sa kabuok kay limited man ta. 5 lang o sa kabuok sa kada kapilya. Kana yung 10 lisod niya mohatag lang tag 5 kilo packed rice.
Pagtanaw nako nga apiki kay tas kwarta, niingon ko kagabi ayaw na lang na Pero karong buntag pag pamalandong nako slinog nako dayonon gina nato. Dayonon gina. So kamong naas chapel federation ala kamo mga chapels nga bisitahanan pagpili na mo diha og 5 lang usa ka pamilya. Nya ibutang angan ilista kay ato na nang tagaan og bugas og jutay nga sudan or noodles. Bahala nagwa tay kwarta, bahala gwa na ko'y stipend, magdatag bugas ngadto. Di ba? Ito nang imoon. Nya kamo sa diha nga amoy mga gugma nya makapalit ra mo usa ka sakong bugas nga naay kana bang gipang pakpak nga ba, di ba? Naman tag sa kasako nya naay pak. Ala dunit sad mo diri kay naatay 88 ka chapels nga atong bisitahon, tagaan nato ana ang 12 kabos lang usa. Sa pasabot divided by 2 kay napo man na ka tag 5 kilo packed rice ang usa ka sako, kinahanglan tag 44 ka sako nga tag 5 kilo packed rice nga 50 kilo ana. Ugwa mo kapalitan, ihatag lang ang inyong donasyon diri sa atong opisina kay ato ng paliton. Mag-average siguro na karon og naman to atong treasurer, pila na naron mga 3,000. Murag na diha 3,000 ang usa ka sako nga dunay napo ka kanang pack. Ana. Og wa gyud mo hatag, kuhaon na nato gikas atong kolekta og ako sad sa akong personal na stipend mutampo sa tana. Haron mapaambit nato sa itong mga kaigsuonan. Kawa na tay kaon ana pader. Bahala na. Pakanon batas Ginoo og dili. Basta inigbisita nato sa mga kapilya sugod karong Biyernes naa sa tay ikatonol dito. At least sa 5 lang usa ka pamilya. And later on og padaghanon sa Ginoo, pasig mudaghan pa. The point is unahon gid nato ang Ginoo. Diri sa atong unang pagbasa, giuna niya pagkuyog sa Ginoo nining Nehemias, pagduol niya sa hari bisag subo kay siya, gilipay siya sa hari o gitugutan siyang mo kanang tukod pagbalik sa ilang templo nga naguba. Nya unsa may iyang giingon? Gihatag sa hari ang akong gipangayo kay nag-uban man kanako ang Ginoo. Unsa to'y tubag nato sa Salmo? Ndot keto, dili unta makasulti ang akong dila kun ugaling hikalimtan ko ikaw. Pasabot kita unta dunay commitment yun nga di yun ta malimot nga ang Ginoo ra gyud atong Savior, ang Ginoo atong manluluwas. Muna muawhag ko sa atong mga leaders din his nasod. Katoliko kay nga nasod, mga leaders, labi na kamo mga politicians. Hunong nataaning atong pagsigig higugma aning kwarta nga misangko nining atong dagko kay korupsyon. Hunong nataaning atong pagpakaaron ingnon nga mura kunuhay tagway sala pero naa gid ay. Di na to huwaton nga dagko pa ang mga kadaot. Kaning atong mga flood nga nawagtang ang control, man-made calamities ni. Ingnon ko lang po nga daghan sad ang namatay ani ni apagi natural calamity sama aning linog. Pero kining tanan maprotektahan ni kaning mga bagyo ug uban pa mga pandemic, maprotektahan ni kun kanunay tang kuyog sa Ginoo, kun kanunay tang nahigugma sa buhat sa Ginoo nga mao ang pag-atiman gyud labing ubos ug ang paglikay sa mga sala.